Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Verdugo. God, nahibaw ka kung unsa ko kamahal si Jan. Nasayot ka yun ini. O gibuhat ko ang tanan aron malimtan ko siya. Pero dili gid ako siya malimtan, Lord. Dili gid. Kay until now, I still miss him. I still love him. Oh, si Robert. Hello. Hello? Elaine? Kumusta ka na? Oh, Jan? Ikaw? Ikaw ba kini, Jan? Oh, hello? Hello, Jan? Hello? Hello? Jan, tabag ako! Jan! Hello? Elaine? Si Jan? Si Robert eh. Di ni si Jan. Elaine, wa ka na pa magkaila sa kong tingog? Si Robert ni. Dili si Jan. Elaine? Elaine, unsa man ka? Nakadungog ka na ako? Si Robert ni. Elaine? Animal. Wa nagiputol ang akong pagtawag niya. Pero wa na ko'y nabati. May bako siya. Hello, Elaine, nagkapati ka ba na ako? Elaine? Hello? Damn it! Kiputol na gini ang akong tawag. Animal. Tawagan ko sa pagbalik. Tingaling magduda siya. Bullshit. Nasipyat ko. Datilgam-an ako ang pagputol sa akong pagprogram sa tingog ni Brando. Dahil nakisulti ko ni Jumbo gamit ang kaymanan dito sa laboratory. Nakadiretso kong tingog niya. Diyang bitawag ko sa cellphone ni Elaine. Ngawa makanahuna nga tingog pa ni Brando ang madungog sa pikas linya. Ug tungod ini, nadungog og nanilhan niya ang tingog ni Brando. Ni Jan. No, di ni mahimo. God, uwa pa ko masayop sa akong nipati kaniya. Husto ba ko? Nga tingog ni Jan ang akong nipati. Uwa ba ko magdanggo? Uwa ba ko mapuang? Oh, God. Oh, God, please help me. Pero marag tinuod kong nabati ang tingog ni Jan. Tingog ka to ni Jan. Pero nganong... Pero... Si Robert ang mitawag. Nganong tingog ni Jan ang akong nabati. Nabuang nagatingali ko. Nabuang nagyat ko. Len! Uy! Len, si Bibita siyang ne! Oh, Naa ka diha! Di ako dire! oh, si Tasyang. Len! Tasyang! Unsa? Mo na nahitabo, Robert? Muna riyan. Nabalakaw na hadlo ko. Kung nga nung... ambot kung nga nung gisangpit ko ni Elaine o Robert diyang bitawag ko niya. No. Riyan, nabalakag ko ni Elaine. Di ba ka epekto na ni sa iyang pagsigi gunahuna sa suod kong higala ni Jan? Nga nung, nasabot kong doon ay depresyon si Elaine diyang mitawag ko niya. O tingali, nung dan nga gitawag ko niya Jan.
Robert, Rian, please help me. Tabangan na to si Helene. Hain ka man ron. Kaya naunta ka. Magpakita ta ni Elaine. Makikita ta niya. Kaya nasabot kong nawa sa siyang kaugalingon. Ug tingalig, may dautan siyang buhaton sa iyang kaugalingon. unsa? God, no. Dili lang unta na mahitabo, Robert. Maong tabangan na to si Elaine, Rian. Hain ka maron. Tubaga ko hain ka ron. Kaya naunti ka o makikita din ta ni Elaine. Di ako sa field. Asang napita? Ay, Lin, uy, ayaw na tawang pagsigighilak, Lin. Uy, mahutang gani kasluha na, unsaon na lang. Bitaw, uy, ay na sigighilak, day, uy. Huna lang lagi to ni mo. Ikaw man sad gud, uy. Si John magwisigyan ni mo kuna-huna gud. Mo nang paminaw ni mo tingog ni Gwapo, ni Robert, tingog ni John. Pero, maragwa man gyud ko masayop ta siyang. Wa ba, uy? Mun ana magid na, uy. Basta magsigit taguna-hunas atong mahal, no? Usahay, bisan kisay mo sangpit nato, murag madungga na to iyang tingog. Kasuway man ko, ana, good. Nagkasuway ka ini. Hala, oy, pwerte na, kadaghan na. Mong ikaw, ana si kilak-kilak lagi in town, day kay mahutdan ka, kuyaw ra ba na? Na! Makakuan ra ba na? Makatiriring. Sa kong paminaw ron, no? Nabalaka o nabuang to Robert ron. Kay imo man kang gi-off imong cellphone og kalit. Labing siguro nagsigit tug tawag nimo balik ron. Ay, hala. Ay, nay sakin ang miabot. Ay, kadiyot kitanaw na ko, ha? Kadiyot lang. Ala, sikilak niya. Unong na taon. Hala na, wala gini. Agis Gwapo. Si Robert si Gwapo. May kaubang pulis. Asa Dr. Elaine, ang imong gibati, depresyon na siya. Kana kay stress kayo ang imong nahuna. Kay maybe, kuwang ang imong pagtabang sa imong kaugalingon nga malimot ni John. Mausap yun na akong pagsabot, Elaine. Elaine, gusto kong mutabang nimo ni anang imong depresyon. Og labaw nang gibuhat ko na ang tanan. Aron na makita ta pagbalik si John. Panusaon man kung wala kita'y mahimo. Ikaw mo ay dako gyud kayog ikatabang sa imong kaugalingon, Elaine. Og abi nimo, sa pagsulti ni Robert nako niini, gikuyawan og nabalaka gyud kayo ko. Kay ang depression god, peligro. Peligro kun mo resulta ni ngadto sa pagkabuang. Nga ako mabuang. Dili ba? Elaine, ayaw pagsultik mo ni Ana. Elaine, Elaine, gusto ming mutabang nimo. Maong tabangi sa pag imong kaugalingon. You know, naglibo kog unsa na ako buhaton aron. naibaw ko. Naibaw kong gikapoy na mong duhan ako, Robert, Rian. Wa ko mamugos ninyo sa pagtabang na ko aron mabalik si John. Wa. Dili sab din ako tinuyuan nga maingon ini. Elaine, I know. Yes, nasahit ko. Nakasabot ko. Pero giingnan ta nagkasaon na pa. Nga doon ay daghang mga possibilities nga nawa si John. Pero maingon magyud ka nga, di makahimo si John sa pagbiya nimo. Kay nakaila ko ni John. Lagi, ang ako. Husto na Rian. Please, husto na. Huwag ka man kung masayod kung unsay ni ate lisod sa akong tugan. Huwag ka man kung masayod kung unsay akong gibati. Wa man good, wa!
Makalagot. Wa na gid laing sud sa imong huna. Diyan na lang yun. Pulos na lang diyan. Elaine, magpasalamat lang ka. Nagdako kay ko gugma nimo. Magpasalamat kang kibarugan ko ang akong prinsipyo nga kuhaon ko gyud ang imong atensyon og tinuod nga gugma. Apan hapit na ko maupsi sa akong pailog nimo. Tungod sa kanunay mong pagpasakit nako. Hapit na gyud. Ug pag-ampo lang gyud sa Dios. Pag-ampo lang gyud sa imong Diyos nga dili malubag ang akong utok. Kay kung may tabo na, mahayan mo gyud sa tibuok mong kinabuhi nga nataw ka pa nining kalibutana! Bisan giunsa ko sa pagpayong ang ako mga mata. Pero wag ko makatuog. Wagit mawaha sa akong huna-huna. Nga ako nabati ang tingog ni Chan dihang mitawag si Robert na ko kaniya. God, naglipog ko. Please, pasabta ko. Huna-huna ko ba lang to? O tinuod kitong tingog ni Chan? Mato ni Robert, nga epekto ka to sa depression tungod sa akong kaguulog pagsige o gunahuna ni Chan. Pero, mula kinong tinuod. Elaine! Elaine, nablihin ko! Si John kini! Si John! Elaine! John! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!